Davao. Kung dakom, dako na dakom na. Ambot. Ano pumula ka ng pambot, no? Luwag dagat eh. Minaw tayo. Tao na ko taon na ko na mo. Kuha kamot ba? Sorry. Ang kamot ba kay matagat? Ay sorry. Morning among Ocean Deep Ocean. Baka dia kanang gamay ng lasang oh. Kana. Dia ka magpuyo, magsulo ka dia. Kanang lasang na dia mo na kuha. Tapos izom. So mana ang ailana na uga pagkamot ane bro magkanang. Ayo bro magiguro kang kamutan ko ano. Sorry. Lagi malinta. Wag na kon. Sige mag-atras. Ay na. Si karon. Asa mang island niya to ara man no. Kau makita kay gamay. Alan usaw na Uber naman naka-zoom. Kani magkudo. Mataan ni. Di na may ilang dagat mura na yung gikutaw kape. Tol na tudlo aron. Kapag nagkuha itong cellphone mo. Inani ba tayo? Amo ang hulog ka da. Ani. O ganing nga na sa Melor. RC. Hindi na sa mo man. Dahil mong sniper yun man. 400 lang. Kita mo yan? Di acting niya. Anak-anak. Bro, magdauban to. Ano ba? Nang itom ba? Dako maguna. Sa ubos? Oo. Una ikuan sa bukid. Si tatay ba? Iposo yun ang tatay. Edit ba? Diretso na. Uy, edit pa ka. Wait mo na siya. Paano ko na dyan bro? Layo pa kayo naba ba? Makaya kayo naglangoy, no? Kaya mga dani bakang gani. Niuli lang siya kaya naman daw. Nibalik lang siya. Isa na lang ka. Dala sa tungod na dyan. Nibalik na siya kaya bikugan na siya daw. Dani nga. Dani bakang ba? Drivers pula ba? Drivers pula mo rin, no? Istorya siya dito sa mga sa una. Ubog na. Ako lang gilang na sa amal. Ibalik na ko kaya kung gibikugan manggugugod. Tulong lang daw kadupa. Tulong lang kadupa. Makaya. Tapoy na daw kayo. Sabagod na lang yan. Kini. Bago na ka na. Lupad na. Ka na. Asa mo ka nag-control. Wala man dira pul. Para nagputi. Murag bangsi. Unsa to? Bangsi to. Pating. Pato tuya. Pag-ilom mo. Pigas mo dagat to. Asa ba ka nahangad naman na. Dagan mo dyan. Takbo kukukod. Ay, gamot mga anak mo dayo. Ay. Focus. Mahulog rin na. Di makaya salom na ulom kayo. Ilang good. At least nagpahimulos ang dagat. May makabalo na mo gamit yung cellphone ng dagat. Lumsan, raditso. Waterproof mo na.
Sunto ba Kaya naman ginagawas? ako yun ni Tay. Ha? Kaya naman lang ko yun eh. Kaya siguro, pero siguro alam mo lang ko, pa siguro mabuhi. Ang buhay kay 1090. Grabe, tulog 90 pa tayo, 10% hindi. Ah, makaya na niya kuha na eh, pero buto yan doon ka na slalom eh. Grabe, Aga presyo. sa buog mo ya. Makaya ka na slalom, pero buto ganyan doon ka. Layo pa yun. Tama na kul, matagak pa na kul. Kul, tama na kul. Ayaw, kung sapla-sapla po, di yung taga ko. Layo, pandap din. Nakazom, ibalik. Isa kanaan rin ang kamot tatay, watagak ka na ba? Ha? Paano yun? Turo, daplin. Wala yung uros raw. Pika. Palit tayo na umaday. Sukat mo, pagkara sa tayo ba? Discreet. Pika. Kaya mga kanang ginakuha sa oil mga kanang sa mga oil industry ba? Well, dako. Ah, Kanang sa mga oil industry ba? Kanang sa dagat, matunga sa oo. Mabay na pinakahadlok na kondotan. Trabaho. Ah. Kaya ang balot na mo, saka naman sila. Likon kayo no, Dito tayo. dito tigkuan, nakatig building dito. Adi na ko. Tigwa sa Tamo kayo, Junjun ya. Nani? Hindi man na magsumbong bata kay. Anong tubig mo? Ime ako agad. Magkisa rin na. Bot, yun na. Ano? Oh. Ay man eh? Sana ako dito. Kadug ka. Buto na ka makaiana na. Oh, primo pa ako. Mahulog na sila na. Nina niya.